ko diha ni Kristo, maayong buntag. Ang mga tulumanon sa Kwaresma, sa orihinal nga kahulugan, mao ang pagpangandam sa mga tao nga pagabunyagan nga madawat sa Biblia sa Domingo sa pagkabanhaw. Kini nga pagpangandam gihanay sa pipila ka mga mahinungdanong tema diin nahisentro si Hesukristo. Karong adlaw nakapunting sa tubig nga makabuhi nga si Jesus ang tuburan. Mao kini ang tubig sa iyang gipanudlo sa iyang mga grasya. Ang tubig nga nagalimpyo kanato sa kasalanan. Salamat sa iyang makaluluwas nga kamatayon ug pagkabanhaw. Ang tubig sa iyang espiritu nga nagatagbaw sa atong pangandoy nga dawaton, daygon, maadunay kahulugan ug gugma. Ang mumisa karong buntaga mao si Father Alan Nunez, DCD, Parish Priest, Magsaysay, Davao del Sur, Director sa Media Apostolate, Diocese of Digos. Ang choir karong buntaga mao ang Dauphiles School of Music and Arts Choir, San Isidro Labrador Parish, Digos City. Sa ulogo nato ang Banquet of Love o Bangkete sa Gugma. Manindog ang tanan, ug daygon og simbahon nato ang Ginoo, pinaagi sa pag-awit sa pasiunang awit. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Sa panalim. Mga igsuon, magkinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga Makagahom sa tanan. Kaninyo mga igsuon, ay nakalapas ako dakuyang sa una-una sa pulong sa buwan, sa walang pagbuhat sa aming buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Usa sa mga wiyok, Santa Maria Kaninayin, sa tanang mga anghel mga santos, kaninyo mga igsuon, ang inyong iyapos sa Ginoo atong Diyos. Paleta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan o kasayloon ang atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kami
O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy ug kaayo, nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pagampo o pagbuhat sa kaluoy. Anaa ang tambal sa mga sala. Dawata kining pag-ampon sa among kaubos o itugot nga kami nga nangaluya tungod sa pagkasayod sa among mga sala. Matabangan unta kanunay tungod sa imong kaluoy. Ini among gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Hilog-yog gikan sa basahon sa Exodo. Apan giuha pag-ayo ang mga tao ug nagbabulbol sila kang Moises. Miingon sila, nganong gidala mo man kami gawa sa Ehipto? Aron ba kami ug ang among mga anak ug ang among mga kahayupan mamatay sa kauhaw? Unya nag-ampo si Moises sa Ginoo. Siya miingon, unsa may akong buhaton niining mga tawhana, hapit na ako batuon nila. Ang Ginoo miingon kang Moises, dada ang pipila ka mga kadagkuan sa Israel ug pag-una kamo sa katawhan. Dada ang imong sungkot nga gibunan mo sa suba. Mubarog ako sa imong atubangan dito sa bato sa Sinai. Unali ang bato ug mugala ang tubig nga mainom sa mga tao. Ibuhat kini ni Moises atubangan sa mga kadagkuan sa Israel. Kadtong dapita ginganlag pagsulay o paglalis, kay nakiglalis man ang mga Israelita ug gisulayan nila ang Ginoo sa ilang pagpangutana. Nagauban ba kanato ang Ginoo o wala ba? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Karon makadungo kamo sa iyang tingog ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, mangapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, ug kita ang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gitultulan. Kung karon makadungo kamo sa iyang tingog ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaot unta nga karon mamatik kamo sa inyong iyang imo. Ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Meribah. Sama sa adlaw ni Masa dito sa Kamingawan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila akong gisutabi sa nakakita sila sa akong mga buhat. Karon makadungo kamo sa iyang tingog ayaw patigaha
Tinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsuon, sanglit gihimo man kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo, may panagdait na kita og Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo, gidala kita niya ngadto sa grasya sa Dios, diin nagkinabuhi kita karon. Og mamalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Kining paglauma dili gayud mapakyas kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios, maglisod sa tao ang pagkamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingali adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato. Kasa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ayog na indugan ka na. Pagdaig alang kanimo, Ginoong Hesukristo, Hari sa himaya nga walay katapusan, ang pulong mo, Ginoo, among kahayag ug kaluwasan. Ginoo, ikaw gayud ang akong manunubos sa kalibutan. Hatagi ako sa makabuhi nga tubig, aron dili na gayud ako uhawon pag-usab. Pagdaig alang kanimo, Ginoong Hesukristo, Hari sa himaya nga walay katapusan. Ang Ginoo manahakan ninyo. Ang pagbasantos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Nahiabot si Jesus sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sicar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob sa iyang mga anak nga si Jose. Atua didto ang atabay ni Jacob. Og milingkod si Jesus tupad sa atabay, sanglit gikapoy man siya sa panaw. Hapit na kadto maudto. Busa nahiabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Miingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako." Nining tungura ang iyang mga tinun-an dito sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Ang babae mitubag, "Hudiyo ka, og ako Samarianhon. Busa nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom?" Kaya ang mga Hudiyo god o ang mga Samarianhon wala may panagsandorotay. Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios, o kinsa kini nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod kaniya, o hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi." "Sir," ang babae miingon, "wala kay timba og lawom ang atabay. Asa ka man magkuha ni anang tubiga? Hinatag kining atabay sa among katigulangan nga si Jacob. Og siya og ang iyang mga anak ingon man, ang iyang mga kahayupan
miinom gikan niini. Labaw ka ba di ay kang Jacob? Si Jesus mitubag, ang moinom nining tubiga uhawon pag-usab, apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga ihatag ko kaniya mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig o kinabuhing walay katapusan. Ang babayi miingon, Sir, hatagi ako niining tubiga aron dili na ako uhawon og dili na usab ako muanhi aron pagkalos. Og giingnan siya ni Hesus, lakaw tawga ang imong bana og balik nganhi. Wala ako'y bana, miingon ang babayi. Si Jesus mitubag, husto ang imong giingon mo nga wala kay bana. Kalima ka naman maminyo og ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gitug-an kanako. Ang babayi miingon, Sir, nagtuok ko nga propeta ka. Ang among katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios din hiniining bukira. Apan kamo mga Hudiyo nag-ingon nga ang Jerusalem mao ang dapit diin magsimba kita sa Dios. Si Jesus miingon kaniya, Babay, tuohi ako nga moabot ang panahon nga ang mga tawo dili na magsimba sa amahan din hiniining bukira ni sa Jerusalem. Kamong mga Samarianhon, wala gayud makaila sa inyong gisimba apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba. Kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan taliabot ang panahon og karon ani ana nga ang matuod nga mga magsimba sa amahan diha sa espiritu og sa kamatuoran. Kini sila mao ang magsisimba nga gusto sa amahan nga maoy magsimba kaniya. Ang Dios espiritu og kadtong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu og sa kamatuoran. Miingon kaniya ang babayi, nasayod ako nga muani ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inig abot iya kitang sultihan sa tanan. Si Jesus mitubag, ako mao siya nga nakigsulti kanimo. Niadtong higayuna nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus og natingala sila pag-ayo sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babayi. Apan walay usa kanila nakapangutana sa babayi kung unsa iyang gusto. Ni nangutana sila kang Jesus nganong nakigsulti siya sa babayi. Unya gibiyaan sa babayi ang iyang banga og mibalik siya sa lungsod. Og giingnan niya ang mga tawo, ngari kamo og tan-awan ninyo ang tawo nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na ba kaha ang Mesiyas? Busa namiya sila sa lungsod og nangadto kang Hesus. Niadtong higayon na ang mga tinun-an miagda kang Hesus. Rabay, kaon na. Apan siya mitubag, may pagkaon ako nga wala ninyo hisayri. Busa ang mga tinun-an nagpangutan-anay, may nagdala ba ka kaniyang pagkaon? Si Jesus miingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton, sa nagpadala kanako o sa pagtuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo, upat pa kabulan una moabot ang ting-ani? Sultihan ko kamo. Tanawan ninyo ang kaumahan. Hinog na ang mga bunga o gusto ng anihon. Ang nag-ani, suhulan o hipuson niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan. Aron mga lipay ang nagpugas o ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang nagpugas o lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagui. Ang uban maoy naghago o kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan.
daghan sa mga Samarianhon ni atong lungsura, nanuo kang Hesus. Kay ang babayi miingon man, gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Hesus nga magpabilin uban kanila. O nagpabilin siya didtog duha ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kaniya tungod sa iyang gisulti. O giingnan nila ang babayi, mituo na kami karon, dili tungod sa imong gisulti, kundi tungod kay kami mismo nakadungog kaniya. O nasayod kami nga siya maugayod ang manluluwas sa kalibutan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Blessed Sunday sa tanan. Naanak kita karon sa ikatulok nga Domingo sa Kwaresma. Unsa man ang Kwaresma? Ang Kwaresma mao ni ang kapatan kaadlaw. Aron kita nga makatabang kanato sa ato ang pagpamalandong. Sa Biblia, kining 40 significant kaayo in the Old Testament. Sa mga Ninevites, ang Dios pinaagi kang Jonas nag-ingon, laglagon ako ang Nineveh. Pero kung mag-usab ang mga tao, hatagal na nako silang 40 days. Kung tungod kay nag-usab, wala na destroy ang Nineveh. Ang panaw nila Moses sa unang pagbasa, no? 40 years from Egypt to the promised land. Gani si Jesus, daghan pa sa Biblia. Maski gani si Jesus nagamit og 40 days. Nga nagampo, nagpuasa. 40 days and 40 nights. Gani pagkabanhaw niya. 40 days pamampod before siya misaka ascension into heaven. So gamito na to ning 40 days. Ay makatabang kini sa atong panaw sa pagtuo. Karon kanang magkuan ka sa mga Shopee, no? Kasagaran jud basta na ay mga product nga ibaligya sa Shopee, maingon gyud ay nang na maligya nga PM is the key. PM is the key. Mga igsoon sa introduction sa opening prayer kaganina nindot kayo nag-ingon nga nagtudlo ang pag-ampo, pagpuasa o pagbuhat sa kaluoy maoy bayad sa sala, no? I-mention sa unang pagbasa sa opening prayer. Sa atong pagbasa karon, ang ma-highlight jud kining pulong uhaw. Uhaw, no? In the first reading from Exodus, the Israelites, like the Samaritan woman in the gospel, find themselves in a place of great difficulty and discouragement. Nagpanaw sila, dayon ni complain sila kang Moses, kay giuhaw sila. Pero sa tinuod lang ang ilahang physical thirst, tungod man sa ilahang spiritual thirst. Tungod kay wala sila'y pagsalig sa Dios. Maski gani ang pag-journey nila, ang mga gagmayng butang nga nagakahitabo, di nila ma-appreciate ang Ginoo. Si Moses, kay murag hapit naman siyang batuon, kay daghan nag-complain, nag-ingon siya sa Ginoo, intervene in taon Ginoo. Ang motong nag-ingon ang Ginoo, bunali lang ng bato, o dito, niawas ang tubig, o dito gipadayag nga ang Ginoo, ana agad sa ilahang kiliran. Kanunay yung uban kanilang Ginoo. O nahatagan sila katagbawan. In the second reading, ingon si San Pablo nga, tungod sa Espiritu Santo,
gibubuan na kita sa gugma sa Dios. Na natagbaw kita sa gugma sa Dios. So, mao ni ang pagbasa. Kung moanita sa Ebanghelyo, anindot kayo ang encounter, ang dialogue sa Samarianhon og ni Hesus. Ang story man gyud sa Bible, this is not about the woman, this is not about Moses, this is not about Paul, but this is about God. Sa Ebanghelyo nindot kayo, ipadayag diri nga God, though He is the invisible God, pero gipadayag nga breaker of barriers si Jesus ang Dios. O na gender barriers iyang gibuak. Kay bawal man sa una ang babae ug lalaki samot nagka ng kamulang. Pero tungod sa gugma sa Ginoo ba, iya gyud nang gibuak na nga barriers. Racial barriers. Iya pong gikuan. Kay away bianing Samarianhon ug Hudiyo. Dugay na ni silang away. Pero si Jesus, na? Gipakita niya nga breaker siya o barriers. At tanawon siguro po nato nini 40 days. Unsa po yung mga barriers nga pwede natong buakon nga makatabang sa ato ang kinabuhi o sa atong panaw sa pagtuo. Ikaduha, gipadayag diri sa Ebanghelyo, God searches for us. Siya man una dito sa atabay ba? Hulat yun yung babae ba? Kay kabalo siya udtong tutok tumo mga kay tungod sa lagi sa sala, dili gusto musagol sa community, maulaw mo nang udtong tutok yun nga bo. Kabalo gid si Jesus. He searches for us. Mo na nakanindot sa tong Ginoo. Ikatulo, He forgives us. Swerte tayo, may Dios tayong mapagpatawan. Kana bang bisag unsa murag utag kana kita ba kinabuhi nato murag sa kalibo. Maski kumuton pa ang value mao ra gyapon sa kalibo. Maski pag ilabay nimo na nagkahugaw nagkalapok, nabanay hugaw na, padayon ra gyud ang value nga iskalibo. Mo na nakita niya sa babae, na gyud tay value tanan. Mao nang gusto gyud sa Ginoo nga pasayloon ta. May Dios tayong mapagpatawad. And lastly, may Dios tayong willing to embrace us. Mao nay nakanindot sa atong pag-ila sa Ginoo ni sa Ebanghelyo karon. So, unsa may connections ni ini para sa atong Kwaresma. Una, mao magyud ni ang panahon nga i-intense na to atong pag-ampo. Nganong mag-ampo man ta? Nganong musimba man ta? Dili tong kay buutan ta. Nganong muluhod man ta? Itong kay buutan ta. Nisimba ta niluhod ta kay buutan kay Ginoo. Tanawag gud sa Ebanghelyo, unsa guning babae? But God searches for us. May Diyos tayong mapagpatawad. He's willing to embrace us. Breaker of barriers. Tungod lang gud siyang gugma nato. Mo nang mag-ampo kita sa Ginoo. Mao maning kauhaw sa Dios nato ba? Giuhaw siya nato ba? Kay wa kita nakigrelasyon kaniya, wa kita nakig-communicate kaniya. Ang mga tao karon always in a hurry. Busy kayo. Walay panahon nga mag-ampo. Hinaut pa taning 40 ba makatabang gud nato, makatan-aw ba kumusta naman atong relasyon sa Ginoo? Unsa may mga barriers ani nganong nakuan buak na to. Aron mapadayag nato ato ang gugma sa Dios kay giuhaw ang Dios sa atong mga pag-ampo. Ana bitaw na ay mga kaon, mga birthday. Hoy, ikaw pag-ampo. Dili ko. Nay mga meeting sa assembly, sa eskwelahan, paampoon dili mo ampo. Giuhaw ang Dios ana ba? Na makikommunicate ta kaniya. Mabitaw ng kanunay tang mag-ampo, ay manguros. Kay paagi nga gi-recognize nato ang usa ka Dios. But this God acts in a Trinitarian way. Wala nga simbahan kanunay yung magtudlo nga manguros ta. Kay paagi na ni sa pag-ampo. Nga wa ta kalimot sa Dios sa cross. Ikaduha, fasting. Sa may mga batasan nga pwede natong i-fast. Mga barriers. Nga wa na ta nahigugmaon sa Ginoo o wa na ta nahigugmaon sa dita ato isig ka tawo. Kung sa may mga batasan, chismosa, himantayon, libakira, marites, mga butang nga
Di makatabang kay kini kung kwarisma dili maniingon lang kay pugong-pugong kun dili mamahimo kitang mahigugmaon ba. Mahigugmaon sa Dios mo na magampo ta. Kay kana pag-ampo di lang nagugma nato sa Ginoo kundi gugma po nato sa tong isig katawo, iampo po nato. Ingon gani ang Ginoo, ay ampo ninyo yung mga kaaway. Fasting. Na yung mga butang nga ato nagyong i-fast kay dili na gyud naghimo natong manghigugmaon. We are created in the image and likeness of God. So hopefully kining 40. Sama sa nahitabo sa Biblia ang 40 nahimo productive sa ababot nga panahon. Mamahimo pud ta ning makatabang ka nato ba? Nga mamahimo tang mahigugmaon. Mabitaw nang giampo sa opening prayer. Nga mamahimo tang magpuasa, magampo og magbuhat sa kaluoy. Kumusta naman ang atong pag-atiman sa atong mga pamilya, sa atong ginikanan? Si kusog na kay ta mo simba, din wa tay pakialam sa atong ginikanan. Ato lang kasab-an, atong muramurahon, sa atong mga katabang, sa atong mga igsuon nga nagmasakit, mahil kay ta sa atong mga grupo, enjoy kay ta sa atong mga friends. Pero, kumusta? Nag-extend ba ta og mga tabang sa atong mga silingan? Nganong buhaton man nato ni? Nganong tan-awon man nato ni? Kay mo magini atong identity. Sama mata sa Dios. Ang Diyos, giuhaw ni ini ba? Kini ganing mahimot ang matinabangon. Giuhaw kayod ang Diyos aning kanang pagpuyo nga mahigugmaon kay usa kalinaw. Hopefully ba kining 40 days? Pagkabanhaw gani sa Ginoo, mabanhaw pud ta. Napoy tay pagkabanhaw ba sa atong kinabuhi, sa atong batasan. So mao ni mga igsuon nga makatabang kay ning 40 kining Kwaresma. So padayon kita nga mag-inampuay, magdasigay. So hinaot pa unta nga mamahimong meaningful. So unsa man ning mga jars ato na ni ipanglabay ni mga jars sama sa babae din niyo, gilabay niyang jars. Kay na ang Ginoo. Hinaot pa unta kanunay tang magampo sa Dios. Aron kini mga butang nga kalibutanon nga maoy nakabara, no? Nakabara sa ato ang pagmahal sa Ginoo o sa ato isig katawo, malabay na nato ni. So mga igsuon, padayon kita taas-taas pa magining Kwaresma. So maghinaot kita nga mamahimo kining makatabang sa atong padayong panaw aron mapuy-an nato ang atong pagkaanak sa Ginoo kay ang ato ra man jud ning at the end of the day nga malangit gyud ang tanan og magpuyo kitang balaan. So kining 40 kaning Kwaresma uban sa grasya sa Ginoo makatabang ni sa ato ang kinabuhi. So mga igsuon para sa kabag-uhan sa kinabuhi, mahimo kitang mahigugmaon, matinabangon, siguro makaingon ko, Kwaresma is the key. Amen. Karon natin padayang lang atong pagtuo sa Ginoo kitang tanan moingon, nagatuo ako sa Dios nga Amahan, Pagkakataon sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ka utong anak, atong Ginoo. Kanampon siya sa nalang sa Espiritu Santo. Taon. Nagasiya sa suko ni Poncio Pilato. Nilansang sa puso ng kayo. Kanaam siya sa mga namatay. Sa ikatulungan daw na bandog siya. Sasakay sa langit, naglinto sa tuos. Amahan ako sa ikatulungan siya. Sa puso sa mga ulit sa mga layan. Nagawin ako sa Espiritu sa santos, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Labing mahinangpon kay sa mga Samarianhon nga babayi sa pagdawat kang Hesus nga maon tubig sa langit nung grasya. Mapaubsanon kitang maghangyo ngadto kaniya sa daghang mga bendisyon og moingon kita, Ginoong Hesus, tagbawa ang among kauhaw. Alang sa mga nagapanaw nga simbahan, ang bagong katawhan sa Dios, nga ang maluluyong gugma sa Dios, magpadayon sa paghatag kaniya sa preskong tubig sa iyang mga pulong ug mga sakramento, samtang nagapanaw siya sa disyerto,
nga naghupot sa tawhanong walay pagpakabana og nakigbatok. Magampo kita. Ginoong Hesus, tabawa ang among patuhaw. Alang sa Santo Papa Francisco ug sa tanang mga pangulong espirituhanon, nga sila mahimong takos nga mga representante ni Jesus, nga mao ang bag-ong Moises, kinsa nagpatagbaw sa kauhaw sa atong kalag sa tubig sa langit ng grasya. Magampo kita. Alang sa atong mga sibil nga mga pangulo, nga sila mamahimong inspirasyon ug magpalig-on kanato pinaagi sa ilang maayong ehemplo sa pagpangalagad alang sa katawhan ug mohatag og espesyal nga pagtagad ngadto sa mga kabos ug mga mahuyang. Magampo kita. Ginoong Hesus, tagbawa ang among kauhaw. Alang ni adtong nag-antos sa pisikal, emosyonal o espiritual, nga makakaplag sila sa kusog o kahupayan diha sa mahigugmaong sakop sa pamilya ug sa mga organisasyon o katilingban. Magampo kita. Alang sa mga batan-on, nga makaplagan nila diha sa pulong sa Dios ang makatagbaw nga nagadagayday sa kamatuoran aron magmabungahon ang kahulugan sa ilang kinabuhi. Magampo kita. Ginoong Hesus, tagbawa ang among kauhaw. Alang sa atong mga igsuon nga nangamatay, mga nahiuban na sa banay sa Dios dito sa langit, ilabi na ang mga biktima sa gubat sa Ukraine ug linog sa Syria ug sa ubang mga nasod, mga sakop sa cooperators, benefactors ug sponsors sa Paulines Media Mission. Magampo kita. Ginoong Hesus, tagbawa ang among kauhaw. Ginoong Hesus, ikaw ang tuburan sa buhing tubig nga nakapabag-o sa disyertong bahin sa among kinabuhi ngadto sa tanaman sa kabalaan. Patagbawa ang among uhaw nga kalag sa imong mahinangping grasya aron among masinati dinhi sa kalibutan ang kalipay sa gingharian din ikaw nagpuyog nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. O Diyos, awang di mabilang, tanggapin mo yaring aming alay. Gawin ito bilang tanda ng aming kaligtasan. Narito, Igsoon pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo dawaton sa Dios nga Amahan
makagagahom sa tanan. Alang sa pagdayon paghimayas siya ngalan, alang sa pagpapustanan sa Diyos Santos. Ginoo, malukmay unta ikaw nining among sakripisyo kami nga nagampo nga pasayloon nimo ang among mga sala. Maningkamot unta sa pagpasaylo usab sa mga sala sa among mga igsuon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ana usab kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Unang ayaw Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay umataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay samtang nangayo siya og tubig nga mainom gikan sa babayeng Samaritanhon, mihatag usab kaniya sa gasa sa pagtuo. Sa ingon iyang gitagbaw ang kauhaw sa pagtuo sa babaye. Aron mahaling diha kaniya ang kalayo sa gugmang Dios nun. Busa nagpasalamat usab kami kanimo ug uban sa imong mga kagahuman ug mga anghel nagaingon kami. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu or pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini, panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagtunhay nga testamento. Ang dugo nga iula alang kanyog alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik, Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan.
Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among papa, ni Romulo among obispo o sa tanang mga pare. Hinumdumi usaba nga among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naon. Kaloy kaming tanan, himua kaming angayan, makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, og sa tanan nga mga santos, labi na San Pablo, nga nagatuman kanay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mikaw nga dayko na mikaw himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga naha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta sa atong amahan nga pasayloon ang atong mga sala og dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amanamo nga nasa mga langit, pagdaigol ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, inisayod kamay ngun sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami. Sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami yan sa panulay, inunuan luwasa kami, luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, ang tutsa kahangturan. Ginoong Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawang among mga sala kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Atong ipakita ang atong panag-inigsuonay. Peace be with you po. Peace be with you.
Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy kami. Agnus Dei qui tonis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Bilang ang liwanag ng mga nawawala, tinapay ng buhay, pagkain ng bukal. Jesu, panis vitae donum Patris, Jesu, fons vitae et votos nostre, cibus et votos nostre, in itinere, ad domus Dei. En la vida Jesús, sea nuestro consuelo, sea nuestro amigo y compañero. Siempre podamos responder a su llamada, siempre dispuesto a hacer tu voluntad. Jesús, panis vitae donum Patris, Jesu, fons vitae aquae, cibus et votos nostre,
Magampo kita. Nakadawat kami sa pasalig sa kaluwasang dayon. Ug nabuhong kami anha sa yuta sa pan nga langitnon. Nagahangyo kami kanimo Ginoo nga kining among gihimo pinaagi nining sakramento. Matuman unta pinaagi sa buhat dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Ginoo Amahan, Dios nga walay katapusan og makagagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagad mo kamig kusog og panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila gikan sa sakit o ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdaig sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Salamat sa pag-attend niining santos nga misa adlawng Domingo ikatulong Domingo sa Kwaresma. Ang Dios giuhaw. Ang atong mga kaigsuonan giuhaw. Hinaut pa unta kining 40. Makatabang nga makahatag kitag katagbawan sa Dios o sa atong isig katawo. Pag-ampo, malipay ang Dios. Sa atong buhat sa gugma, malipay atong isig katawo. O ato pong mismong kalag, mapuno po sa kalipay. Kaya napuy anato ang kabubuton sa Dios. So, salamat kayo again ninyong tanan. Salamat sa choir nga taga Digos. Thank you. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato na nasaulog ang misa, manlakaw na ta, dadon nato kanunay ang gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Oremos. Binibigyan natin ng oremos, paglalakbay sa pagdarasal kung ano ang panalangin, ang maraming pamamaraan nito, at ang kahalagahan nito sa pang-araw-araw na buhay. Naway maging gabay ito sa patuloy na pagkikipag-isa natin sa Diyos. Oremos is available at the Pollens Media Center, Bolton Street, Davao City, Philippines at 140 per copy. Gospel Power 2026. St. Paul declares that the gospel is God's power for the salvation of everyone who believes. In Romans 1:16. Whenever the announcement of the gospel encounters receptive hearts, God, acting through the Holy Spirit, unleashes the saving power of Christ's death and resurrection, and brings about the transformation of the face of the earth. Gospel Power 2026 is your daily companion in growing your relationship with Jesus. He is our hope, strength, and consolation
as we face the ups and downs of our daily life. Avail now. Gospel Power 2026 is available in our Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bolton Street, Davao City.